Kini atong challenge karon mao ni siya gitawag nga English to Bisaya challenge. English ya bisa. Oh, Bisayaon ra ninyo ha ang English nga word nga ako ang litokon. Ay bali ni siya kay nana mo tay Bisaya to English. Oh. Balihon na sana siya. Oh, bali na sad ni English to Bisaya. Ay gege. Yeah. Ready na katutong tugsok ang makatag-an ani na ay 100 pesos. Nya naro may 5 seconds sa pag-answer. Ang dili katag-an balik kapon layo. 5 seconds, 5 seconds. Oh, 5 seconds. Yeah. Yeah. Tutong tugsok. Unsay Bisaya? Unsay Bisaya sa tang? Bisaya stang? Tang. Ha? Tau. Wrong. 1 Tang. 2 Juice. Wrong. 3 4 Pineapple. Wrong. Balik layo. Listo. Unsay Bisaya sa money? Money. 1. Kwarta. Correct! 100 pesos. Ikaw, alam mo koy. Unsay Bisaya sa decoration? 1 2 Bisaya ang decoration. Umutan na kana ko kay ikaw answer na po. 3 4 Paninjot. Wrong! 5! Tatay Pisot, English, Bisaya sa decoration. Decoration? Decoration kana mga dekorate no? Decoration. Kuan kana. 1 Follow up. 2 3 Panindot. Wrong! 4 5 Balik kayo. Totong togsok. Unsay Bisaya. Si Ernie naman si Brian tatuan nila. Unsay Bisaya sa decoration. Decoration. 1 Kanang di kuan lagi. decoration. 2 Paimutang. Wrong. 3 4 Decorate. 5 Wrong na. Dili na decorate ba? Be. to? Si Ernie naman ay na Brian. Ernesto, unsay Bisaya sa chair. Sir nga. Chair. Unsay Bisaya. 1 Sura man lang kuan. 2 Sabi sir. 3 Bangkito. Wrong. 4 5 Wrong. Ikaw ulit mo koy. Unsay Bisaya sa table. Lamisa na ay. Correct. Lamisa. Tatay Pisot. Unsay Bisaya sa cigarette. Lumboy. Wrong. 1 Sigarilyo. Correct. 100. Tatong tagsok. Lumboy. Unsay Bisaya sa flower. 1 2 Buwak. Correct. 100 pesos. Bright Be. gid nga mo. Ikaw, Ernesto. Unsay Bisaya sa 3. 3. 1 3. Ipaklaro sa nga 3. 3. Kanang dili number 3. 3 siya. T-R-E-E. 3. Sa to pa 3. 1 Ang lang 2 sudanan sa plato. Wrong! 3 4 5 Balik layo! Nari ka mo sayop lang. Ikaw, Alimukoy! Unsay Bisaya, Alimukoy sa 3. T-R-E-E. Tulo. Ha? Tulo. Dili ay 3 ba? T-R-E-E. Dili number. 1. Dili number. Dili number. Dili sudanan sa plato. Dili. Kahoy. Wrong. 3. Kahoy? 4. 3. Kahoy. Ay, ang kahoy wood man na, wood. 4 5 Wrong na. Ikaw Tatay Pisot. Bisaya sa 3. 3 T-R-E-E mo ka. T-R-E-E. Kahoy man. Di wrong ay. 1 Wood man na og sa English pa wood ang kahoy.
Two. Bisag na i-comment na yung Three. Yogo ah. Anom. Wrong. Four. Dapat silain na term. Five. Wrong na. Yogo ang isla niya. Punuan. Ano dahil mo? Tarong ay, bisi sayop na. Punuan lagi. Magbuhat mo. Tre niya, way punuan. Oh. Ya, wala kay baw, punuan ano sa saging. Dili. Punuan sa saging. Basta three. Tambuang ako nito, tutubag nito to. Eh. Pine tree nga. Ikaw totong tagsok. Okay. Bisaya sa crocodile. Crocodile. Ah. Buaya! Ha? Buaya! Correct! Dali, ano ko answer na. Buaya, maguga. Ernesto. Bisaya sa monkey. Bisaya mangke. Oh. Monkey. Unggoy. Correct! 100 pesos. Ewa. Alimakoy. Bisaya sa little. Niya ka to ako. Little. Little. L-I. Tao? Dili. Babae? Little ba? Little. Bisaya sa little nga L-I-T-T-L-E. Bisaya na. 1. 2. Numero. Wrong. 3. Gamay. Ha? Gamay. Correct! 100. 100 naman sila. Be, ikaw. Tatay Pisot. Bisaya sa hat. Hat nga H-A-T. 1. H apple tea. 2. Kalo. Correct! Kalo. 100 Kalo. pesos. Kalo. Abi na ko gingo ka. Init. Totong tagsok. Ay, Bisaya sa bald. Jebal. Basta bald. B-A-L-D. 1. Butikol. Wrong. 2. Oh, unsa day? 3. Bal. 4. Bukot-bukot. 5. Wrong. Ernesto. Ha? Bisaya. Mura ni bal. Bisaya sa bald. Bald. Oh, bald. B-A-L-D. 1. Bald. Baldi. Wrong. 2. 3. Imura na gidada. 4. Sida. Bag. 4. Wrong. Wrong. Balik lang yun. Balik. Alam mo kay. Bisaya sa bald. B-A-L-D. Quintas. Wrong. 1. Gidadarang Ernesto. 2. 3. Balik ibaw na ko. 4. Lighter. Wrong. Consiras. 5. Wrong. Ako. Tatay Bisot. Ako. Bisaya sa bald. Bal, balik. Bald. Bal, may bal. Bald. Ah, upaw. Bumili. Correct. Upaw. Ay. Oh, upaw na. Sige, sana tayo things. Takanday. Alim mo kay? Upaw. Oh. Yan, in English upaw ni, bal de. Bald. B-A-L-D ba? Dinawat na kini mo. Answer mo. Kisa tayo answer ni ay. Ako. Mo na ni mo. Alim mo kay. Ginadarang Ernesto. Yeah. Bisaya sa frog. Frog. 1. 2. Ering. Wrong. 3. Ade. 4. Ako. Wrong. 5. Unsang kuan na be? Bisaya. Ako. Ernesto. Bisaya sa baki. Sa frog. Elisda na eh. Kita sa salaw ni. Namura. Nakuyawan ang gago. Namura. Ernesto. Bisaya sa bamboo. Bambo. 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 Ha, klaro ka ni. Papayab daw. Bambo. Pizzas. Wrong. 2. 3. Sabi. 4. Tres oros. Wrong. 5. Alam mo koy. Bisaya sa bamboo. Bambo. 1. Diyan sa time. Wrong. 2. Singir. Wrong. 3. Guayan. Guayan. Correct. Kanan lang kita. Bisaya sa circle. 1. Ang among balay lingi. Correct. Ana de. Bisaya sa kini yung tang. Uy, tang.
Bisaya sa tang. Tounge. 1, 2. Tomatoes. Wrong. Tomatoes. 4. Kalang ka na. 5. Wrong. Ernesto. Tang. Bisaya sa grass. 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 Oh, 1, Grass. Ayo, one. 2, Green grass. 3, Ay, 4. Hala. 5. Wrong na. Wala pa ka. Alimakay. Bisaya sa tang. 1. Alingangag. Wrong. 2. Dila. Correct. Nila. Bisaya sa grass. Sagbot. Correct. Sagbot. Sagbot. Duha na lang ni. Tulo pa day. Bisaya sa glass. Glass. Oh, GLASS. 1. Batulis. Wrong. 2, 3, 4. Rayban. Wrong. 5. Ernesto. Sa ko na. Bisaya sa glass. Glass. Oh, 1. Grapo. Wrong. 2. 3. 4. Glass. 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 Oh, Bildo. correct. Bildo. 100. Bisaya sa big. 1. Big nga B-I-G. B.I.G.? 3. Higante. Wrong. Dako. 4. Oh, correct. Morom na higanti og dako no. Last. Tatay Pisot. Yay! Kami na Oh, tayo. napam dining ko ano? Unsay Bisaya sa decoration? Ano ba to? Decoration Ah. kay kuan. Decoration. Decoration kay okay, biyaan. 1, 2. Dekorasyon. Correct. Dekorasyon kay Bisayo re. Dekorasyon. Dekorasyon. Last na ni. Dekorasyon, Totong tugsok. Okay. Bisaya sa broomstick. Broomstick. Oh, broomstick. Bike. Wrong. 1, Broom. Road trip. Broom stick. 3, 4. Tricycle. Wrong. 5. Usa na. Bisaya sa broomstick. Broom. Bisaya. 1, Lupa. Broom. 2, Bisaya sa broom. 3. Mixer. Wrong. 4. 5. Wrong na. Alimakay. Bisaya sa broomstick. Broomstick. 1. Parayana. Broomstick. Kanang paray. Kuan. Bunal sa Wrong. baho. Wrong. 2. Tukog. Ha? Tukog. Correct! Totong! Siya ang nagwagi.